Intak na karon sa kabuntagon, kung doon na tayo mga Biblia, palihog, naamay sa cellphone nato, no? Kanang ningabot na manggod tas kapanahunan makaigsunan nga nang magsalig na lang taba sa naadya sa tubangan ba. Pero lahi man gina kayong kanabitang magbasa gyud ka. Di ko kayo kanang parehasa ng uban nga kinahanglan gyud by inanig gyud ang kuptan. Bisag cellphone na ninyo pwede ra gyud kayo nga atong ablihan. Okay? James chapter 3. Nya, samtang magbasa ko, palihog day. Ayaw gud ibutang usa ang kuan. Kay magsalig sila. Sa nila nga nung wa sila magdaag Bible nga may cellphone, cellphone nga may Bible. So tan-aw ta sa atong tagstag sa kasulatan, magbasa ko diri si Cebuano, kamo diya sa English. Kuan lang kanang mas maayo samtang magbasa ta dakuon nato atong tingog. Ha? Nang hibawaan gyud ron kung kinsay way da kay di ka tingog. Kung maghihatagon ka silingan, okay ra pod pa tamdon ra nimo siya. James chapter 3, 1 up to 18. Sige, sugod tagbasa. Kusog ha, ready 1 to 3 basa. Mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo, hukman sa mahingpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan masayop ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti. Hingpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padtuon. Tanawa usab ang barko bisan pas kadagko niini. Ginahuyop sa kusog nga hangin, gigihan lamang kini sa gamayng timon ug moadto bisan asa padtuon sa kapitan. Ingon usab niini ang dila bisan sa kagamay niini. Makapangandak kini sa dagkong mga butang, hunahunaa unsaon pagkadak sa lasang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo, kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas. Og nagbuling sa tibok lawas, og nagpasilaob sa tibok natong kinabuhi, sa kalayo nga gikan gayud sa imperno. Makahimo ang tao, og nahimo gayud sa tao, ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas, nga mga mananap, mga langgam, ang binuhat sa kadagatan, apan walay makapamanso sa dila. Dautan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa iyang dagway. Ang mga nagpasalamat o magtunglo mugula sa maorang baba mga igsoon, dili kini angayang mahitabo, dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoy igira dili makabunga og olibo, nga paras makabungag igos, o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Kung diha kaninyo may malamon masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi, pinaagi sa maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos kaalam. Apan kun sa inyong kasing-kasing nga naang ilabihang kasina ug kahakog ayo pagkasala batok sa kamatuoran, pinaagi sa pagpasigarbo sa ilimong kaalam. Ang maong matang sa kaalam dili langit nun kun dili kalibutanon, dili Dios nun kun dili yawanon, diin ang anaa ang kasina, ang pagpaninguhag alang sa kaugalingong kayuhan lamang, anaw sa pangkasamok ug ang tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli, ug unya makigdaiton, maagop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kinipilian ug dili tigpakaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa makagdaiton diha sa kalinaw. Nagpadayon ko paghisgot mga kaigsunan may tungod og kingdom commitment nga matag usa kanato kinahanglan nga mo kumitar gayud kita sa gingharian sa Ginoo. Amen.
So nining taknaa karon sa kamuntagon, doon nalay tutulo ka mga butang gusto na kong ipabot kaninyo. Number 1, kinahanglang kumitado ta nga mahimong Dios nun nga magtutudlo. Number 2, kinahanglan kumitado ta nga pugna nato atong dila. Ingna imong tapad, pugni ng dila nimo. Ikatulo, walay lain, kinahanglan kumitado ta nga mogamit sa langitnong kaalam. Kung imong tanawon kining bahinas kasulatan makaigsunan, makita nato nga lahi kini sa mga sinulat ni Pablo. Kay kung sinulat ni Pablo, gi-address sa specific nga mga tao. Like for example, si Pablo nagsulat sa Galacia. Si Pablo nagsulat sa taga Corinto. Si Pablo nagsulat sa taga Episo, taga Thessalonica. O si Pablo nagsulat mismo kang Pilimon, kang kang Timothy o kang Titus. Pero dinhi gitawag kinig general epistle kay buti pasabot kining mga pulong nga para sa tanan. Sumala sa akong pagtanaw samtang nag-eskwela ko sa Bible School, bisan wa pa ko ka eskwela mga igsuon. Grabe gyud akong balik-balik ning kanang libruha ba. Kay nakita nato nga sa tanan nga mga nakita nimong mga libro sa New Testament, murag mabantayan nimo nga stricto kayo. Kinsay ganahag stricto kayo nga klase nga mga tao. Kung diha sa eskwelahan, kung stricto ang atong mga magtutudlo, murag malanganin ta sa. Bad Fredo, sa trabahoan, kung stricto sang nagdaa, mura sag alanganin ta, king yun. Pero kung maayo gani, abusaran rapod. Inana na siya. So, atong nakitaan, kining bahinas kasulatan, ang sulat nini walay lain kung dili ang half-brother ni Jesus. Minsa, Santiago, si James. Diha pagani sa pagsugod pa niya pagsulat. Nakita nimo, ang uban magsigig panghangyo sa Ginoo nga moingon, Ginoo, ipalayo nako ang mga pagsulay. Ipalayo kanako ang mga kalisdanan. Pero kung si Santiago ang atong paminawon makaigsunan, makita nato diri sa versikulo 2, kapitulo 1, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo. Unsay gingon? Maigsoon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay, moabot kaninyo. Kinsay ganahan diha nga ang tanang matang sa pagsulay, moabot kaninyo. Kanang pagtanawon ni sa akong asawa, si Kevin Siday, mingon gid siya nga, Ginoo, ayaw lang po itugot nga paparehas kong hob. Pero kung imong tanawon dinhi, kinsa dinhi ganahan nga daghang pang mga pagsulay nga imong masugatan. Why kuan? Kuan tingali mo ingon ta, blessing, daghang blessing. Amen. No na nata. Pero asa man ang imong gusto, mas bulahan ka or di ka kabulahan? Kinsay gusto dinhi nga bulahan? Kung gusto kang mabulahan, i-welcome ang tanang klases pagsulay. Amen. Naapa ba ta diha? Why, mga kaigsunan, why challenge ang kinabuhing Kristohanon kung dili ta moagi og nagkadaiyang mga pagsulay? Sa kinabuhi, kung imong tanawon, lahi ng Teacher Ames naghisgot og resurrection ba? Atong Sunday, salamat sa matag usa nga dinhi nya kami dito sa Bantaya sa Butigis. Ning tan-aw ko gamay sa kuan kanang salamat sa Ginoo nga magtanaw ta mga igsoon. Ang una, kumingon ta ba? Kung dunay gasa ang Ginoo, laylain. Usa sa pinakadakong gasa sa Ginoo ang atong kinabuhi. Amen, amen. Tanawan imong tapad, buhi pa na. Kang buhi na siya, gigasahan na. Praise God. Wa ba mo kasayod makaigsunan ang usa ka pinakanindot nga gasa sa Dios nga likanato walay lain kung dili kamatayon? Kuya, wa aron eh. Kinsay gusto dinhi nga makaangkon ka sa gisaad sa Ginoong kinabuhing walay katapusan?
Kinsay di adini nga dili ka na gustong mamatay. Unsaon nimo pagkaangkon sa kinabuhing walay katapusan nga giandam sa Ginoo nimo nga dili man ka gustong mamatay. Isang kamot dinhi sa wa mahadlok nagkamatayon, isa. Di na kanadlok kamatayon. Di nga nguban kuyawan patada ka bata pero magminyo pa ko karon tuiga. Hallelujah. Maigsoon, katong mga taong problematic kaayo, maingon na lang, patsa na ko Ginoo. Pero ang mga tao nga, hayahay kaing kahimtang, maingon, sumpay pang akong kinabuhi. Ang pinakadako nga gasa sa Ginoo makaigsunan walay lain nga naa kanato nga iyang gisaad, walay lain kung dili ang pagkabanhaw. Tanawa na imong tapad, usan ning adlaw banhaw na as Ginoo. Pero di na mabanhaw kung dili mo agig. Kay bisag mo ingon patang rapturon ta, ingon ang Biblia, nga ilisdan sa Ginoo ang atong mga lawas. Pikpika imong tapad, ingna, gusto kong mabulahan kas kanunay. Hallelujah! Samtang nagpamalandong ko ba, nagtanaw ko diya sa Biblia, kaning magmamalandong tabitaw. Usan na kay gayon, samtang si Ginoong Hesus na resurrected na. Nagpakita sa siyang mga tinunan, samtang nagpakita sa siyang mga tinunan, ning ingon ang timingan, oy, grabe. Ambot diin ka, nanagat pa, unsa kay gitrabaho ni, unsa ganing Tamas, wa siya dito. Sa time nga, gisultihan siya, dahil ko mutuoy. Mutuo lang ko nga nabanaw si Ginoong Hesus kung makahikap ko sa iyang nilansangan. Doon ay mga nagstorya makaigsunan nga nilansangan ni Ginoong Hesus, dini ko nung dapita. Dini ba? Dini dapita ba? Pero akong gitanaw diri sa Bible, murag, dini yung dapita sa, nga naman, ingon siya, tanawa akong pad. Diri yun, no? Tanawa, ang akong kilid. Nakaingon gud si Tamas, Ginoo ko, Diyos ko. Kung Katoliko pas Tamas, nakapanguros, Ginoo ko, Diyos ko. Kay nakita niya si Ginoong Jesucristo. Apa niingon ang Biblia, bulahan ang ning tuo, bisan wa sila makakita kanako. Kinsay ni adinhi nga apil kas mga bulahan. Na-apil ka sa mga bulahan kay wag yung ka. Doon na may makaisa diri nga doon ay time nakakita gyud ka kang Ginoong Hesus. Kung nakakita ka Ginoong Hesus, unya ning tuo ka nga na kaniya, gamay ra ka nga bulahan. Kay mas bulahan tong bisag wa ka kita ning tuo. Karon ang imong giampo, nakita na nimo wa pa. Pero ning tuo ka nga moabot. Tikpika imong tapad usa ka sa mga bulahan. Amen. Unsay giingon pa gyud? Ingon ang Biblia, ngari sa matag usa kanato, it is more blessed to give than to receive. Asa may ganahan nimo? Kanang more blessed ka or kanang less blessed ka? Kung gusto kang muangkon anang more blessed, kinahanglan gyud kang magkinabuhi sa pagkamanggihatagon. Kanang pagkamanggihatagon makaigsunan, wa na nagdepende kung naa kay kwarta uwa. Sama karon nagtan-aw ko diha sa kilid, na itaong gihatag sa amo. Ato na. Ato amo lagi na itaong diha. Taong ba? Eggplants. Talong. Talong. Grabe taga kuhan gini. So, dili na mapugnan ang imong kaugalingon makahatag. Kinsay gusto din nga makahatag ka nga dili siya kwarta. Pwede kang makahatag nga dili kwarta. Pwede ra gyud. Ingna imong tapad, I love you with the love of the Lord.
Di ba nakahatag ka sa gugma? Lingi ang imong tapad og smiley siya. Ah. Mga igsoon, kung atong tanahon ang bersikulo nato karon, unsay gingon? Klaro kayang Biblia nga nagsulti nga kanato og ako sa unang mahigayon gibalik-balik kini nako. Ingon siya, mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa hingpit nga paghukom kaysa uban. Unsay gingon sa Biblia? Gamay ra kaninyo ang mahimong magtutudlo. Ngano? Kay ang magtutudlo mas hukman kaysa gitudloan. Kung doon na may tao diri karon nga mas kuyaw ang kinabuhi, dili kamo kung dili ako. Ngano man, muhatag man kog husay diya samahan usaning mga adlaw kung giunsa ta mo pagtudlo. Munang pagkabasa ginako nining bahinas kasulatan, kaatrason ko Teacher James. Di na ko kuyawa man di ay. Mas dako og responsibilidad ang magtudlo kaysa gitudloan. Kay mas dako ang hukom ni adtong nagtudlo. Kinsay naa din hinining taknaas kabuntagon nga gusto mo nga usan nining mga adlaw ako nga inyong magtutudlo dili mahimong iwit diya sa gingarian sa langit. Unsay angayan akong buhaton? Tingnan ko ninyo. Ayaw ha pagtudlo. Tarunga pagtudlo. Imagine ka makaigsunan. Ako karon nga mahimong nagtudlo kaninyo diha sa mga pulong sa Ginoo. Kadaghan nato dinhi karon. Kung dili tarungon sa pagtudlo, kaluoy sa inyong kalag. Mangadto sa kalaglagan. Ang nakaamong si Pastor Bill Ra. Kung ingana ba GPD, di ka sa eternidad, pitlukon ko nimo kaamong-among nimo. Perti na kong amin-amin dito sa kalibutan. Wa man kay klaro. Munang dili lang ko kabasol nitong mga tao nga mubiya sa ako. Dili lang ko mubiya nila. Di ko makabasol sa mga tao mo storyag dili maayo sa ako. Ang pinaka-importante, tarungon ko lang ng trabaho nako. Kay di ko manubag tao kung dili manubag ko sa Ginoo. Paminaw na ko, Ma'am Dre, tagsa na lang mutudlo sa isuil aning kalakiya, human aning mensahiya. Munay mga taong talawan nga giingon sa Biblia. Kung nasayod kang tarong o tinarong ang imong pagtudlo, nganong mahadlok maka? Amen. Unsa may imong kahadlukan kung tinarong, naayuban ba halaka? Mas gisalig pa nila ang ilang kalag sa nagtudlo nila kaysa ilang bulsa. Sometimes, conscious kayo ta sa mga kadaghanon. Kung winalihan, hisgutan, haskag kayong mukisi-kisi, basta daghang tao. Pero gamay gani, gamay rasang kisi. Tanawa nga itong mga worship team. Dili noon sa GLJF ba? Dunay mga worship team, basta grabe kay kadaghang tao, pwerte mo kiyat. Pang! Daw musikan na sa drum. Grabe kayo, ang worship leader. Wana. Do masangko sa atop niluksuan, basta daghang tao. Pero gamay ra gani. Musta maigsoon, napanlinganan mo diha. May mo na bless ako wa gyud. Ina na ginistoryahan.
Kini gipakita sa Biblia makaigsuunan. Ang pinaka-mikis nga tao nga nagpuyo ning kalibutan na si Moses. Pero usan niya na kay gayon, samtang giingnan siya sa Ginoo, Moses, sultihi ang bato og mugawas ang tubig. Grabe naman kay na high blood man si Moses. Pagkakita niya sa bato, iyang gibunalan, pang! Agas ang tubig. Nanginom ang mga tao. Pero sa instruction sa Ginoo, Moses, sultihi ang bato. Tungod sa kasuko, imunala ni Moses ang bato og ning agas ang tubig. Usahay makapangutana ta ba? Kung sayop man na sila sa ilang mga pagtudlo, nganong gi-bless man ang mga tao nga naa nila. Unya ikaw tinuod man kakas pagtudlo, nganong galisod man gihapon ng mga tao nga naa nimo. Mga kaigsuunan, kung dunay mga panahon nga gitugutan sa Ginoo nga dili ta ingnana kadaghan sa atong mga bahandi ning kalibutan na aron di ta mailad makaigsuunan nga mahimong mahigugmaon ta sa salapi kung dili nganha ragayod kaniya. Sa gingon pa ni Kuya Poy, pwede ragid karon bundakan ka ug minilyon. Kay numdum pa mo atong wali naman nag-appeals pare nga nakadaog og lutong 20 million ting katawang Michael ana. Unya pagkahuman maglisod man sila sulti sa ilang tatay kay guwang na ilaging ngadto taon ang pare gingnan padre mas maayo man kang manulti ikay basik atakihon ang among tatay padre kung sultihan nga nakadaog siya 20 million. Ning agi in taon sila sa pare. Mutong maayo kayong pagkastulyas pare, ingon siya, Noy, may buntag. Uy, padre, salamat. Ibisita ka na ako, dre. Noy, kanang, kumusta makaay? Maayo ra, dre. Okay ra kayo kong kahimtang. Noy, na ako isulti nimo ba? Kung pananglit makadaog ka karon og luto, 20 million ang imong daog. Unsa may imong buhaton? Ay, dre. Tiguwang nako. Saon pa man na akong kwartang daghan, di na ko mamalit og daghang masinina o masakyanan, mangunsan man ko. Ang buhaton nako dre, simple kaayo. Ihatag nako nimo ang 10 million. Diretsog lurat ang matas pare na mo ay namatay. Mga kaigsunan, si Moses wa ka-enter sa promised land tungod lang sa usa ka sipyat. Pero kung tanaw nato ang Biblia, kadaghan kaayog sipyat sa mga nag-uban-uban kang Moses. Pero okay ra James. Si Moses nakakita na gyud sa Ginoo. Grabe ba nakakita pa gyud sa Ginoo. Pero niingon, Moses, tungod sa imong gibuhat, di ka ka-enter sa promised land. Human aning minsaya, tagsa na lang magpastor. Pero sultihan ko kamo makaigsunan, si Ginoong Hesukristo nagsisgot diha sa Mateo 25, ingon siya, adunay tutulok ka mga tao nga gitagaan sila talent, 5 katalinto ang usa duha, ang usa usara. Sa dali nga pagkaistorya ning balik ang amo, ang 5 iyang ginegosyo nakadawat siya laing 5. Buutan o matinumanon ka nga sulugoon. Dali, uban ka nako sa akong kalipay. Ang duha, gitagaan, nahimong na nakadawat sad og laing duha. Tungod kay gigamit niya ang iyang talento, iyang ginegosyo. Ang usa, ning duol siya siyang amo, ingon siya, kaila ko nimo, ikaw nag-aani sa wa nimo gipugas, ikaw daw iyang gitungoy, tampalasan ka ng dako daan, sigurista kang dako, murag inana na siya ginistoryahan, mo nang gibalik dako nga na kanimo ang imong gihatag. Unsay gingon sa amo? Gibutangon ta nimog bangko aron nga dunay interes. Halakuhaan ning tawhana taspukan, way hinungdan nga sulugoon, adto siya sa gawas magkagot sa iyang ngipon ug maghilak sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Ang question nako nining takna,
Gihatagan ka sa Ginoo, wala. Wala ka gi-require sa Ginoo sa mga butang nga wa niya ihatag sa imuha. Pero ingnon tikaw nining buntaga, manubag ka sa gasa nga naa nimo nga wa nimo gamita. Kung ako karon gigasahan sa Ginoo, gitawag sa Ginoo, gipili niya aron magtudlo, kinahanglan hangtod sa katapusan akong gininhawa, magpabilin ko sa pagtudlo, way pagkahadlok nga basig unsaon ko sa Ginoo, ang pinakaimportante nga nasayod ko nga siya naghatag og gigamit nako kini para sa iyang kaymayan. Whatever nga talent nga gihatag sa Ginoo nga na kanimo, usa nining mga adlaw, muatubang ka sa Ginoo og mutubag niya ng talentuha. Dili ra sa pagtudlo. Mga kaigsunan, naara gyud nato kung giunsa nato paggamit ang gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Kinsay mo isa diri sa kamot nga mingon ka sa grasya og sa tabang sa Ginoo, gusto gyud kong mahimong Dios nun nga magtutudlo. Isang kamot. Yes! Nakasabot gyud tan-aw nato. Na ako'y mga butang nakitaan bas Biblia mga kaigsunan ba? Gusto na ako ning lakbitan. Kung pagtudlo mahisgutan, ang mga pulong sa Ginoo diha sa 1 Corinthians chapter 11, gusto na ko lakbitan ni gamay ha, gamay lang kaayo. Ingon din verse 11, chapter 11 verse 1. Busa, sundan ninyo ako sama nga gisunod ko si Kristo. 2. Gidaig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako. Sa inyong gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Take note, ingon si Pablo, gituman ang pagtulunan nga gitudlo kaninyo. Apan, buot ko nga masayod kamo, verse 3, nga si Kristo mao'y ulo sa tanang tao. Take note, apan buot ko nga masayod kamo nga si Kristo mao'y ulo sa tanang tao. Ang bana mao'y ulo sa iyang asawa, o ang Dios mao'y ulo ni Kristo. Balikon, apan buot ko nga masayod kamo nga si Kristo mao'y ulo sa tanang tao. Kinsay ulo sa tanang tao? Dili si pastor, dili si cell group leader, dili si bishop. Si Kristo ang ulo sa tanang tao. Ang bana, mga bana, amen, maoy ulo, unsa? Ingon diha, ang bana maoy ulo sa iyang asawa. Ingna imong tapad kung asawa ka, ingna imong bana, ikaw di akong ulo. Kung na imong bana ba, o na ang bana ni Amor, iyan ang gihikap sa kilid, ikaw akong ulo. Og ang Dios maoy ulo ni Kristo. Kung sabdo natog maayo makaigsunan, mao kini. Ang amahan maoy ulo ni Kristo. Og ang bana si Kristo ang ulo. Og ang asawa, ang iyang ulo mao ang iyang bana. Pangutana kog simple kay nga pangutana tungod kay nakita nato nining taknaa nga wa masabti bisan sa mga bana kining mga bahinas kasulatan moingon po say hilom diha ako'y ulo nimo. Ako'y leon nya mingong asawa, ako'y tag-iyas leon. Ngutana kog simple kay nga pangutana. Ang amahan og si Kristo equal ba sila? Ang amahan og si Kristo sa ilang pagka-Dios, equal ba sila? Huwag naningog. Kinsay mo ingon equal ang amahan og ang anak sa iyang pagka-Dios?
Kinsay mo ingon nga dili sila equal. Kinsay mo ingon nga bahalag unsa wa ko'y problema. Kay kung moingon ka nga dili equal ang amahan o ang anak, buot ipasabot, Jehovah's Witness ka. Amen. Kay ang pagtulunan sa Jehovah's Witness, ang amahan dako nga Dios, si Jesus gamay nga Dios. Sa ato pa, ang amahan og si Ginoong Kristo, serpen, equal. Parihara. Pero ulo ang amahan ni Kristo. Maingon nga ang bana, ang iyang ulo, ang iyang asawa. Ang pangutana, maingon nga ang example ni Paul, ang amahan, mao ang ulo ni Kristo, equal ra sila, equal ra ba pud ang bana o ang asawa. Kaya ang example mao man, equal ra. Nagkadaiya lag trabahoon. Pero kung moingon tag relasyon, equal ra ang banag asawa. Ayaw ingon bana nga, ako'y how dinhi, kay ako'y bana. Wa ka kabasag Biblia. Di makaingon ang asawa, ako'y how dinhi, kay ako'y tigdas kwarta. Di makaingon ang asawa. Kay sa atubangan sa Ginoo, equal ra tang tanan kay si Kristo maoy atong ulo. Amen. Ikaduha nga butang makaigsunang makita nato sa Biblia ingon diha, i-control ang imong dila. Kinsay naa dinhi way dila? Si Santiago makaigsunan naghisgot og maayo din himingon diha. Ingon ang mga pulong sa Ginoo sa verse 3, atong bukaduhan ang kabayo aron musunod kini bisag asa nato padtuon. Og tan-aw sab ang barko bisan pa sa kadagko nini guyupan sa kusog nga hangin giniyahan lamang kini sa gamayng timon ug moadto bisan asa padtuon sa kapitan. Ingon usab nini ang dila bisan kagamay nini makapangandak kini og nga dagkong butang. Huna-huna unsa kadako ang lasang nga masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo kay maoy usa ka mangilad nga kalibutan bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibok lawas ug nagsilaob sa tibok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impierno. Imagine ka. Moen ko dinhi makaigsunan. Kamo nalay tiwas unsaon paggamit sa heavenly wisdom. Pero ang akong basabot ba, sumala sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang kabayo bukaduhan kuan mo sa uban sa mo kanang baka or kabaw kuan na siya sa ilong. Kay aron kung asa nato gustong guroyon sayon ra kaayo. Ang uban bukado gitawag anak niya. Kay aron asa gani dadon musunod ra. Pero makaigsunan kusgan ang kabayo pero pinaagi lang ana sunod gid ang kabayo. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga barko dagko kayo atong gisakyan pag uli salamat sa Ginoo. Di kay ta natandog tungod kay giplaster tas Ginoo nya kusog pag gindagan atong barko. Ang naguna nato nga nangobertik na overtikan pud nato. Gamay kaayo nga timon pero maoy nakapadda sa barko kung asa siya mahimong maadto. Mga kaigsuunan, gamay ra kaay nga kalayo pero mo'y dagang nakakus og sunog. Katong sunog bag-o karon, gagalisod ang mga bombero tungod kay taas ra kaayo. Abi ninyo unsay sinugdanan atong sunoga mga igsoon? Kayo. Ngahang tubig. Naunsa ra di ay?
nag-welding kuno, parehas na daw, nasunog ta, nag-welding dito sa taas, wa mabantay, na ay mga basura, dito ning spark ang kalayo. Ingon ang Biblia, ingon ni ini ang dila. Gamay nga parte sa lawas, makaigsunan, na ako'y duha karon ka anak, tungod sa power aning akong dila. Nga samtang yatubang ko ng bayhana ni atong 1992, gingnan ako siya, Sister Jing, I love you. Wa kuning atubang niyag may nga, wala. Kaning dila ang mga igsuon. Muna gigamit. Ingon ang Biblia, ang gahom sa kinabuhig kamatayon na aras dila. Uban mang istorya, mingon sila, tumoy ras dila ni mong way labod. Ang Biblia nagsulti nga kung kining dilaa, gigamit nato. Ingon, grabe pag yun ang pagulagway ni Santiago pa. Di man maayo. Nga sa imong dila, nagdaig kas Ginoo pagkadomingo, pag-abot gibalikas nimo imong anak kay wa maglungag. Pwede ba nga sa usalang katuburan mo agas ang parat o ang tabang? Tanawa ng imong tapad makaigsunan. Tanawa imong tapad. Sa una, sa dili pa na Kristuhanon. Sa dili pa na Kristuhanon. Kanang imong tapad karon ba? Sa dili pa na Kristuhanon, wa gyud na kasuway nga gitunglo na sa atong amahan nga nasa langit. Balik kag tanaw na imong tapad. Sa dili pa na Kristuhanon, wa na kasuway nga gitunglo sa atong amahan. Sa pagkasala sa tao, nakasala si Adan, wa tungluha sa Dios si Adan, gitunglo niya ang yuta, dili si Adan, kay dili makaako ang amahan, paghimog pagtunglo sa iyang gibuhat, kay pinangga kaniya kayong makaigsunan. Unya ikaw, sayon-sayonon na nimo, balikas yung pistiha kang nakakaliwat kas imong amahan. Sayon-sayonon na nimo pag sultig dili maayo. Ikaw, sayon-sayonon na nimo pag sultig dili maayo ang imong asawa. Ikaw nga asawa ka, kwarta ra gyud imong giapas. Ikaw ang banaha ka, duhok ra po imong giapas. Pinaagi sa usak kadila nang gawas ang mga dili maayo ug ang mga maayo nga butang ingon si no. Walay manggawas nga dili maayo kay kining dilaa maura ang maghimaya sa atong langitong amahan. Dire nako nakita makaigsunan kung tan-aw nimo ang kasulatan. Niingon ang mga pulong sa Ginoo, makahimo ang tao, ingon diha. Gayud sa tao ang pag-anad sa tanan nga matang sa ihalas nga mananap. Mga langgam nga binuhat, langgam o binuhat sa kadagatan, apan walay makamanso sa dila, dautan kini og dili kapugngan og puno sa ilong makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa Ginoo ug amahan ug pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang pagpasalamat ug pagtunglo mugula lang sa usarang baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo, dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod. Ang tabang ug ang parat nga tubig, ang kahoy igira dili makabungag ulibo o ang paras makabungag igos o ang dagat makahatag og tabang nga tubig. Mga kaigsunan, abi ninyo, bisan gani sa diha makita nato sa bersikulo kapitulo 1 mga kaigsunan. Diri sa bersikulo unahan sa akong basahon diri sa James chapter 1, 26 mga igsoon.
Kung may nagtuo nga siya reliyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Ang tao nga bisag nagtuo siyang reliyoso, apan wala makapugong sa iyang dila, why nadang reliyon niya. Diri na nako matubag ang pangutana. Nganong sa kadaghan kaayo nga bahin sa lawas, samtang nagtigo mga 120 ka mga tao dito sa Apiron, sa kalit lang adunay huros sa hangin makaigsunan, og adunay kalayo nga nanungtong sa ilang tagsa-tagsa ka ulo, og ingon ang Biblia, nagsulti sila lain-laing pinlungan pinaagi sa ilang mga dila. Nganong ang atong tagsa-tagsa ka mga dila maoy giingon sa Biblia makahimota sa pagsultig mga lalaing pinulungan makaigsunan, tungod kay ang dila mga igsuon mao kini ang pinakabahin sa atong tagsa-tagsa kalawas nga pwedeng makasultig kinabuhi ug pwedeng makasultig kamatayan. Ingon ang Biblia, pilia ang kinabuhi. Alang sa matag-usan nato nining taknaa, kung doon na may manghigayon nga puwerte na kang sukua sa imong mga nasa eskwelahan, start to speak in tongues. Wa na. Naunsa na ni si ma'am, naglatin na, bahala, basta ang importante, nabantayan nimo kanang naa nakakay ka, grabe ka suko, start na ka, rabasyan darala. Hallelujah, ang nahimong netabo makaigsunan, naulian ang imong kaugalingon, ngano man gimanso nimo ang imong dila. Imong gitim ug maayo ang imong dila makaigsunan, bulahan kitang mga nagtuo may tungod sa bautismo sa balang espiritu. Ingon ang Biblia, kalayo nga gikan sa langit nanungtong sa ilang tagsa-tagsa ka ulo. Ingon ang Biblia nga rika nato, ingon si Santiago, kining maong kalayo nga maoy nakapahimo sa tao nga gikan sa impierno para niadtong mga taong nagsultig dautan, apan para niadtong mga tao nga gipuno sa balang espiritu mga kaigsunan nitong mga tao nga gibaptize diya sa balang espiritu. Ang nahimong nahitabo, nagsulti silag mga pulong gahom, nagsulti silag pulong kalampusan, nagsulti silag mga pulong kadaugan, nagsulti silag mga pulong nga puno sa grasya ug puno sa mga panalangin. Kay kining kinabuhian nato nga gikinabuhi nato karon, dili na sa atong kaugalingon kung dili giya sa balang espiritu sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Unsaon pagkontrol atong mga dila? Sulting pulong. Unsaon pagkontrol sa atong dila? Pagpapuno kanunay sa balang espiritu. Unsaon pagpapuno sa balang espiritu? Pangayoon nato nga na kaniya nga punon ta kanunay. Dili kada sandi lang, kundili sa tanang adlaw sa atong kinabuhi.